Cordova. Pila man dito? Asa ka na sa Cordova? Sa may Dayas. Dayas? Oh. Food kita saya. Kuan lang sa padung sa Buagsong. Adon sa Buagsong. Buka 150. Naku ra kayo. Mo ni mo. 120. Nay mo kuan. Ha? Asa man ninyo gipanguha? Dira. Dira sa bus? O dira ba dira kuan aw. Oh, nay dagan ni. Tantay dagan ni ana diha. Oh. Nya inyo hang gibanganan naman lagi na nimo. Oh, kuan ipatimbang. Pila po na? Ah, 2 kilo dagko. Ha? Pero nana po ini kumpra. Kamu ini palitan na madam? Okay. Pila ka oras na nimo gikuha? Kuan buntag naghapon. Gikan sa buntag? Balik na ba? Nya pila man ka kilo na? 2 ka kilo? Unsa man to niya? Kuan, yan ang buhyon. Oh, buhyon? Kuan to mao mo brahay. Ang prahay diri. Ay, mga ba? Nya pila na to 200. Oh, okay kayo. Water. Visible na lang. Gagag. Asa mo dong? Hayag pa man. Asa mo manok? Lumak. Oh. Unsa may makuha ninyo? Sayat. Oh. May kasag. Ya, ibaligyan niyo dire rapod. Kami suki. Kamu tanan kamu pod? Si mama. Kauban mo? Kami la mesa. Unay negosyo. Uli mag-unay. Pila ka oras ang asa dapitan ang bakuhaon nimo ang kanto to? Lambay. Ha? Anatas bang. Butabok pa kadto man yang mo pa niyang bridge no? Kanitanan diri mga pambot manuay na. Oh, minuay na sila. Manuwasan mo sir? Oh, nagatitaan lagay pa. Sige, good luck. Daghana ninyo kuha ha. Aron siguro pamugas. Bitaw. Oh. Sa may vlog nimo. Ha? Sa vlog nimo nga. Bisaya ra. Panginabuhi. Og Amazing Philippines. Oh. Pila ka litro nga gasolina inyo murot? Pakanod 50. 50 pesos? Oh. Oh, doon sa di ay. Sa litro litro. Pila ka oras? Wallet, dili may kapot mo ito, mga usak oras. Mali ko sa orasan. Kay tambay man sa kapot. Okay. Buhat pa sa lason. Yan sa may yung isuga. Paslat. Flashlight ra. Dili kay katungso nga naikuan. Wala na. Okay, apil lang pa, apil manabawon. Bitaw. Sige, daghana ninyo panguha. Mao na mong baon. Mao na siya, mao na yung flashlight ninyo gamiton. Kuyawa good. Yang baon, kay mao po na mong baon. Panihapon na na. Oh, panihapon. Tipid ba dito ito dahilan? Kalingaw sa ninyo eh. Ikaw ang dahilan ha. Ikaw ang dahilan. Makakwartapon. Sige, aron makapalit og gatas. Bye-bye. Sige. Thank you.
sir.